Mayong bagong tuig kaninyong tanan. So unsa may inyong gibuhat sa bagong tuig, unsa may inyong gisaad nga usbon ang imong kinabuhi, ang uban nga tambok og jutay magpaniwang, ang uban nga niwang magpatambok. So daghang resolution, daghang promise. Sa ako walay promise nga akong gihimo, resolution akong gisaad. Kay kada tuig dili na ako matuman. So wala lang ko magsaad, apan nagpasalamat ako sa Ginoo nga gihatagan gihapon og taas-taas nga kinabuhi nga nakaabot sa 2026. And then hinaut pa unta nga gamiton gihapon ako sa pagsabwag sa maayong balita. So kumusta ka mong tanan? Hinaut pa unta ang Ginoo kanunay magaubang kaninyo. So sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang Ginoo nga mao'y mag-aabri sa atong kasing-kasing. Mag-ampo kita. Amahan mong langit nun nga mao'y gabuhat sa kalibutan. Nga mao'y nagpakamatay para sa among mga sala. Ginoo, hinaot pa unta nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing karon, aron nga among mahibaw-an ang imong gitudlo kanamo. Hinaot pa unta nga ang among buhaton karon maghimog pagdaig nga na kanimo. Uban ni kami sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, sa tulo ka semana, gatuon kita atong gitun-an ang mahitungod sa Pasko. Karon mobalik kita sa atong pagtuon sa libro nga gisulat ni Dr. Luke, ni Lucas. Ang titulo ni ini giingon nila nga ang mga buhat dili mga buhat ni sa mga disipulo sa apostolos ni Jesus, apan ang tinuod gyud buhat ni og lihok ni sa Espiritu Santo. Atong hinumduman usab nga usa sa mga tawo Hudiyo nga iya gyung gidumtan ang mga Kristiyanos, mga bag-ong sumusunod ni Jesus. Kini siya edukado kaayo. Nahibalo siya sa karaan nga tugon. O mituo gid siya nga mituo og misalig og misandig siya nga kung mosunod siya sa mga gitudlo ni Moises, siya adunay sigurado nga kaluwasan. Mao na nga ang iyang paglantaw sa mga bag-o, sa mga sumusunod ni Jesus, mga piki, mga fake, mga kulto. Gusto niya nga eliminate, gusto niya nga patyon, gusto niya nga prisuhon ang mga sumusunod ni Jesus. Ang ngalan niya mao si Shaul or si Saul, or sa Griego gang ngalan Paulo. Paul sa Binisaya, Pablo, o kadaghanan mo yung kita si San Pablo. So si San Pablo na bag-o sa dihang sa dalan didto sa Damascus nga mo paingon na unta siya para dakpon, prisuhon ang mga Kristiyanos. Sa dalan sa Damascus nagpakita ang atong Ginoong Jesucristo. Og dinha giingon nga radical change, na bag-o siya. Instead nga iyang dakpon, patyon ang mga Kristohanon, siya na ang nag-alagad sa atong Ginoong Jesucristo. Gusto niya nga ang tanang tao mahibalo, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa maayong balita, nga ang relihiyon dili makaluwas kanato, kundili ang atong pagtuo, pagsalig sa atong Ginoong Jesucristo lamang sa iyang gibuhat didto sa Kalbaryo. So maunay si San Pablo, og didto siya nagmitabang siya didto sa simbahan sa mga grupo
sa didto sa lugar nga giingon Antioquia or Antioch. Nahimo siyang leader. Silang duas Barnabas o paghuman gitawag sila sa Espiritu Santo gikan sa simbahan aron nga magsabwag sa maayong balita sa mga lungsod sa ubos sa Turkey. Karong panahon namo ni giing nga Turkey. So nag-evangelize sila, nagsulti sila may tungod sa atong Ginoong Kristo og usa sa mga lugar mao nga maayo usab ang ubang lugar, pero ang ubang lugar usab gibato siya, gibiyaan abi nila og patay na ni si San Pablo. Apan nagampo ang mga sumusunod ni Jesus og nabuhi siya. So paghuman sa missionary journey sa pila ka libo ka kilometro nga ilang gilakaw, mibalik sila dito sa simbahan sa Antioquia o paghuman sa 5 ka tuig miingon sila, mubalik kita. So, mibalik sila sa ilang giadtuan. Ang team niya sa unang missionary journey, sa ilang unang misyon, si Barnabas. So, pagbalik nila, murag nagkasumpaki si Barnabas o si Pablo. Kasi si Barnabas gusto niyang dahlon si Mark, si John Mark, gusto niyang danon as part of their team sa ilang grupo. Pero umingon si San Pablo, gibiyaan man ta ni Mark. So dili nato siya dalhon kay dili siya makatabang sa atong team. Si Barnabas miingon nga atong dahlon ni siya, wala siya mingon mo pasaylo, pero miingon siya na bag-o na ron. Pero miingon si San Pablo, dili ko makasalig niya. So si Barnabas miadto sa usang lugar, nagbisita si San Pablo, gikuha niya si Silas nga ang usang ngalan Silvanus. So ikaduha ni nga misyon nila. So dinhi kita magsugod sa kapitulo 16 sa sinulat ni Dr. Lucas, kapitulo 16 versikulo 1. So guys, ato nang abrihan ang atong Bible sa kapitulo 16. Mubalik kita sa atong pagtuon. Okay guys, naana ba mo din ha? So taas-taas ang atong introduction. So basahon na to. Mikuyog si Timoteo, kang Pablo o kang Silas or Silvanus. Versikulo 1. Mipadayon si Pablo, kini si San Pablo ni, pagpanaw nga do sa Derbe o sa Lystra. Naibalo na unsay nahitabo sa Lystra. Sa unang pag-misyon nila, mga 5 years ago, dito sa Lystra, ang mga tao miingon nga, kini silang duha, si Barnabas o Pablo, mga Ginoo nga mianhi dinhi sa yuta. Pero mingon sila dili mi Ginoo, og paghuman gibato sila gusto og abi nila patay na gibiyaan nila. Apan nagampo ang mga Kristohanon, mga sumusunod og nabuhi si Pablo. So mibalik sila dito paghuman sa 5 ka tuig. So dito sa Derbe, dito may nagpuyo nga usa ka tinun-an nga gingandag si Timoteo. So, kung basahan na to, ang bagong tugon na ay sulat ni San Pablo ni Timoteo. So, Timoteo, bantayan na to ang ngalan niya, Timoteo. Ang iyang inahan, usa ka magtutuo nga Hudiyo, apan ang iyang amahan Grego or Gentile or Hintel. So, mix la ang asawa, ang iyang inahan Hudiyo, ang iyang papa lain ang pagtuo. Gidayeg si Timoteo, versikulo 2, gidayeg si Timoteo sa tanang kaigsuunan sa Lystra ug sa Iconio. So, gidayeg siya sa iyang wala ta kahibalo kung kanus siya nahimong sumusunod ni Jesus, apan sumusunod na siya.
sumusunod ni Hesus ug ang iyang ngalan, ang iyang pagkakristohanon, daghang nahibalo. Naa ba kay nahibaw-an nga usa ka tawo nga moingon, Kristohanon ako. Sige kong musimba. Sige kong muhatag og kwarta sa simbahan. Pero ang kinaiya dili makaog iro. Kini siya ang tinuod yun nga Kristohanon, ang mga tawo mahibalo sa imong kinaiya. Mahibaw nila nga kini sumusunod. Kini si Timoteo, wala ta kay balog pila edad, possibly 17, 18, 20, wala man gisulti ni Dr. Lucas. Apan bantugan, famous ang iyang ngalan sa mga Kristohanon nga kana siya sumusunod gyud ni Hesus. Ikaw mo angkon ka ba nga ikaw ang sumusunod ni Hesus? Nahibalo ba ang imong mga igsuon, ginikanan, mga silingan, kauban sa trabaho nga ikaw sumusunod ni Hesus? Dili sila nahibalo nga ikaw relihiyoso, pero sumusunod ka ba ni Hesus? So ang tinuod yun nga Kristiyanos nga ang kinaiya ni Hesus makita nila sa imong kinabuhi. So versikulo 3, buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Unsa maning pulong ani nga gusto niyang ikauban sa team nila sa pagsabwag sa maayong balita. Apan gusto niyang tulion si Timoteo. Unsa maning tuli gyud sa ang mga Hudiyo, ang tanang Hudiyo gyud sa paghuman og 10 or 8 ka adlaw tulion na ka. Ang tuli nila importante kaayo. Maoy signal, maoy timailhan nga ikaw tao ka sa Ginoo. Maoy agreement na ay agreement na ay ang Ginoo mingon nga ikaw ang akong tao ug ako ang inyong Ginoo. May kasabutan, mao nay kasabutan, importante ng pulong. So importante nilang tuli. Ambot kitang Filipino nga ang kasabutan nato ron dili naman sa mga balaod ni Moises, kundi ang kasabutan ni Hesus sa atong Ginoong Kristo, nga kita mutuo musalig nga si Hesus ang manluluwas, atong ihatag ang atong kinabuhi, atong isalig, maunay atong agreement sa atong Ginoong Kristo. Wala nay patuli. So gituli niya, gibuhat niya kini unsay rason, gibuhat kini ni Pablo kay ang tanang Hudiyo nga nagpuyo didto nahibalo-man nga Griego ang amahan ni Timoteo. So nahibalo sila usab nga ang iyang inahan Hudiyo. Kinahanglan gyud ang mga Hudiyo tulion. Apan unsa siguro yung mga rason nganong wala siya napatuli. So miingon si Pablo, usa nako ni dalhon, ako ni siyang tulion. Mao ba nay maluwas ba ka tungod sa pagtuli? Ang rason ni San Pablo para nga ang mga Hudiyo kung muadto sila sa ilang pagsabwag sa maayong balita, dili sa gabal, dili makaingon ng mga Hudiyo ngano man na si Timoteo nga kauban nimo wala man na nagpatuli. So tan-aw nato unsa man yun ning tuli, unsa may gitudlo ni San Pablo. Kay gamiting man sila didto sa Jerusalem sa Acts chapter 15 nga ang mga Hintil, ang dili Hudiyo, kung mosulod sa Kristyanismo, kung mosunod sa atong Ginoong Kristo, wala na ng mga balaod ni Moses, wala na ng tuli, dili na importante. Pero gipatuli man niya kay gusto siyang adunay maayong relasyon ang iyang pag-evangelize nga dili sa gabal. Pero si San Pablo gatudlo mahitungod og pagtuli. So atong basahon sa sulat niya sa Galatian, mahitungod sa pagpatuli. Mo iyang sulat
kung gusto kitang mahibalo sa tanang gitudlo ni San Pablo, basahon nato ning mga libro sa New Testament, sa Roma, Corinto, Galatian, Efeso, ug uban pa mga writings ni San Pablo. Dito nato makita ang iyang tuyo, ang iyang pag-understand, paghibalo sa maayong balita. Pero kini atong basahon ron, may tungod ni siya pagtuli. Kaysa atoa kung dili ka, wala kay tuli, katawan ka. Ambot hay nato nakuha na. So sa sulat ni Pablo sa simbahan sa Galatia, Kapitulo 5, versikulo 2, so atong tan-aon, basahan ako. Mingon si Pablo, paminaw, ikaw ako usab, maminaw. So kining pulong nga paminaw, importante kaayo ang iyang gisulti. Siya, ikaw ako, maminaw, siyang gitudlo. Versikulo 2, paminaw, ako si Pablo, nagaingon kaninyo, nga kon magpa-circumcision gani kamo, sa in English circumcision, buot ipasabot tuli, kung magpatuli kamo, gani kamo, magpatuli, circumcision gani kamo, si Kristo dili magpulos kaninyo. Useless kung magpatuli mo. Ako magapamatuod pag-usab sa matag usa ka tawo nga nagpa-circumcision, nga siya na ilalom sa katungdanan sa pagbantay sa tibuok nga kasuguan. Ang buti pasabot nga ikaw nagpatuli ka, ang tanang kasuguan ni Moses imog yung sundon. Kamo kay si Pablo wala man gyud motuo nga kita maluwas sa impyerno tungod sa mga balaw ni Moses. Supak gyud na siya. Kamo nga buot magpakamatarong pinaagi sa kasuguan, kamo nagaputol gikan kang Kristo. Nagaputol kamo kung mutuo kamo kung inyong sundon ang mga tudlo ni Moises kang Kristo, og nangahulog kamo gikan sa grasya. Kita naluwas gikan sa grasya sa Ginoo, sa kaluoy sa Ginoo. Siya kamo nawala na mo sa kaluoy sa Ginoo. Wala na mo sa grasya kay ang inyong paglantaw, pagsandig ninyo, pagtuman man sa balaod ni Moises. Kay pinaagi sa Espiritu, tungod sa pagtuo, kita nagapaabot sa paglaom sa pagkamatarong tungod sa atong pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Kay diha kang Kristo Jesus, bisan ang pagka mag-circumcision o ang pagkawalay circumcision, kung ikaw natuli o kung wala ka natuli, dili magapulos. Walay value, walay halaga. Kung natuli ka o wala, dili importante, mingon si San Pablo. Kundili ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma. Maunay iyang tinuod nga prinsipyo niya sa circumcision, sa pagpatuli. Walay halaga, kundili sa grasya lang sa atong Ginoo. Wala kay buhaton nga ikaw maluwas sa impyerno, kundili tungod sa kaluoy sa atong Ginoong Kristo. Naa lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo sa iyang gibuhat. Maunay usana sa upat ka sulas nga lamang ang grasya lamang, si Jesus lamang, ang kaluoy lamang, ang pulong nga naa sa Biblia lamang kita masulat, ang pagdaig sa atong Ginoong Kristo lamang, mao'y giingon ni San Pablo. So hay naman taron,
review, mingon siya, ang papatuli, walay halaga, walay bili sa imong kaluwasan. Okay. So, nahibawan ninyo ako o ang uban kay sa ato importante kay na apan sa kaluwasan sa tao ang pagpatuli walay halaga, walay bili. Mao isulti ni San Pablo. And then sa ilang pag-agi sa kalungsuran. So, gituli na sa ilang pag-agi sa kalungsuran, sa ilang gitugyan ngadto sa mga magtotoo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles o sa mga kadagkuan sa simbahan dito sa Jerusalem o gipanghimangnuan sila sa pagtuman niini. Ang versikulo 4 nagsulti lamang nga sa dihang may dako kayong meeting dito sa Jerusalem, may tungod sa pagsulod sa mga hintil, sa mga dili Hudiyo, wala nay pagpatuli, dili na musunod sa mga sugo ni Moises, kundili sa pagtulang ni Hesus. So kini ilang giinan ang simbahan nga dili na mo mahimong Hudiyo, usa mo mahimong Kristohanon. Makadiretso na mo sa atong Ginoong Hesukristo. Busa ang mga simbahan na lig-on pagtuo og nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. So ang resulta ang mga hintil kay kadaghanan good sa mga misunod sa atong Ginoong Hesukristo, mga hintil, mga Gentile, dili mga Hudiyo. So sila nalibay sila dako nga dili na dita mahimong Hudiyo usa mahimong sumusunod ni Hesus. Og ang nahitabo na lig-on ang ilang simbahan. Ang simbahan, gusto kong mahibawan ninyo nga dili ni building, kundi grupo sa mga tao. Maunay simbahan. Kadaghanan nila nagpundok lang sila sa mga balay-balay. Og sila nalig-on ang mga Kristiyanon. Og unsay nahitabo, nagdugang ang ilang kadaghanon. So nalig-on, and then number 2, nagdaghan sila sa sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 6, unya, ang pananaw, ang title ining paragraph, ang pananaw ni Pablo dito sa Troas. So bantayan nato kung unsa nang iyang pananawon, murag damgo ba. Verse 6, unya, milata sila sa kayutaan sa Phrygia o sa Galatia, apan ang Espiritu Santo wala mutugot kanila pagwali sa mensahe dito sa lalawigan sa Asia. So, dinhi sa versikulo, nag-travel sila, miadto sila sa Phrygia, sa Galatia, apan ang Espiritu Santo miingon nga, dili ayaw ninyo pagwali diri. So matingala kita. Nga ang ilang tuyo mao man ang pagwali may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Wala sila magwali og relihiyon, kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Verse 7, pag-abot nila sa utlanan sa Misia, moadto unta sila sa lalaluwigan sa Betania, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Hesus. Sa versikulo 6, gidid-an sila sa Espiritu Santo. Versikulo 7, gidid-an sila sa Espiritu ni Hesus. Busa, milatas sila sa Misia og mipadayon ngadto sa Troas. Verse 9, niadtong gabi na pinaagi sa panan-awon. Murag damgo panan-awon. Nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia og nagtindog og naghangyo kaniya nga nag-ingon, dali nga ri sa Macedonia og tabangi kami. So sa panan-aw niya sa damgo, dinay usa ka tawo dito sa Macedonia. Ang Macedonia, Greece na. Dinhi sila sa Asia Minor o kung pagtabok nila maunay Europa na. So ang plano sa Ginoo
nga sila moadto di ay didto. So atong makita dinhi kining usa ka tawo si Amdam gumiingon nga tabangan mo kami diri. Verse 10, human gayud sa panan-aw ni Pablo, nanggandam kami sa pag-adto sa Macedonia kay among masiguro nga ang Dios na siguro gyud nila nagtawag kanamo aron sa pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. So dinhi atong makita ang Trinity. Daghang mga tawo nga dili motuo og Trinity nga ang Ginoo usa lang pero tulo ka persona. Dinhi niining bersikulo atong makita nga gipugnan sila sa Espiritu Santo. Pagkatapos miingon pod nga gipugnan sila sa Espiritu ni Jesus. And then karon miingon sila nga kami gitawag sa Dios aron pagwali sa maayong balita. So dinhi makita nato ang Trinity. O dinhi usay matingala kita nga ang tuyo nila sa pagsabwag sa maayong balita pero ang Espiritu Santo ang Ginoo mingon mga ayaw mo dinhi. And then naay pulong nga importante kaayo diri. Verse 10. Mingon sila utro na ako pagbasa. Human gayud sa panan-awon ni Pablo. Nanggandam kami sa pag-adto sa Macedonia. Ang Macedonia karon Greece na. Nakaadto ko sa Greece, nagvoluntaryo ako sa kabulan ko dito. So, miadto sila sa Greece. O dinhi atong mahibawan nga dito sila sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo. So mao nay giingon nga discernment sa in English. Discernment lisod-lisod nako nga masulbad o ma-interpret sa Binisaya. Discernment but ipasabot diri miingon siya nga nakasigurado sila nga kinig yung gusto sa Ginoo nga didto day sila magwali sa Europe, sa Greece. So ang buot ipasabot ani nga sila si Pablo aduna sila abilidad or nakasiguro sila nga kini ang gusto sa Ginoo. Naibaw nila nga kini ang gusto sa Ginoo nga mao ni ilang buhaton. Miadto unta sila sa ubang lugar apan miingon ang Ginoo sirado na. Karon sa damgo naibaw nila nga moadto day sa usa ka lugar, gitawag day sila didto. Discernment nga mahibaw-an nato. Ang pagkakristohanon mahibaw-an nato ang discernment nga tungod sa atong pag-ampo, tungod kay duol kita sa Ginoo, tungod kay kita gatuon sa Biblia, mahibaw-an nato kung unsay plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kita aduna kitay plano sa atong kinabuhi. Apan dili di ani ang plano sa Ginoo. So ang discernment buot ipasabot nga mao nay plano sa kinabuhi nimo. So usahay maghulat lang kita kung unsay gusto sa Ginoo. Kitang mga tao gusto nga kung unsay atong ampuon ato dayong kuhaon, ato dayong madawat. Pero maghulat day kita kung unsay gusto sa Ginoo. Mao nay discernment mahibaw-an nato. So nagtawag ka namo aron sa pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. So tan-aw nato. Versikulo 11, ang pagkakabig ni Lydia dito sa Filipos. So miadto sa Filipos sa unang panahon mao na giyong Greece. Bosa, that is verse 11, bosa mibiya kami sa Troas, sakay sa linayagang sakyanan, wala man sila barko nga makina, layag, o midiretso sa Samothracia, o sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Versikulo 12, gikan didto miadto kami sa Filipos, Philippi, na ay libro sa New Testament nga Philippians, Filipos, ang kinadak-ang syudad sa distrito sa Macedonia nga kolonya usab sa Roma.
nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. So miadto sila sa Filipos, sa Philippi, sa in English Philippi, sa probinsya sa Macedonia. Tanaw natong unsay nahitabo dito. Sa adlaw igpapahulay, Sabado, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba kay naghuna-una man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pag-ampo. Naglingkod kami og nakigsulti ngadto sa mga babae nga nagtigom didto. Verse 14. Usa ni atong namati kanamo mao si Lydia nga taga Thyatira nga namaligyag panapton nga dagkum pula or dagtum pula linen. Mahal kaayo ni. So kini siyang bayhana si Lydia, negosyante. Pasiblo siguro kay dinay panahon dito sa Roma nga ilang gi-fire out, gipapauli nila ning mga Hudiyo. Posible siya siguro gikan sa Roma, pero negosyante siya. Usa ni atong namati kanamo mao si Lydia, that is verse 14, nga nagmaligyag panapton nga dagtum pula. Mahadlokon siya sa Dios og ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo. So unsa may makuha nato ani kining gamay nga pulong? Mahadlokon siya sa Dios og ang Ginoo ang nag-abli sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo. Makapangutana kita. Tungod ba sa mensahe ni Pablo, tungod ba kay si Pablo maayong musulti, maayong mo diskurso, maayong mo sermon, nga siya misunod sa atong Ginoong Kristo? Dili ato ning bantayan. Utro na ko, usa ni atong namati kanamo mao si Lydia nga taga Thyatira nga nagmaligyag panapton nga dagtum pula. Then madlukon siya sa Dios ug unsa ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Kinsa man di ay magsugod nga ikaw magustuhan nimo ang pulong sa Ginoo? Tungod ba kay ikaw siging gabasag Biblia na minaw o ang Ginoo ang gaabli sa imong kasing-kasing? Kinsa may magsugod nga ikaw magustuhan nimo nga modahig ka sa Ginoo? Tungod ba sa imuha o tungod kay ang Ginoo gaabri sa imong kasing-kasing? Ang Ginoo gasugod. And then sa giabrihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing, kini si Lydia, midawat siya sa mensahe ni San Pablo. So bisan di ay og kapila ka makakita sa video sa pagtudlo, apan kun dili abrihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing, dili ka makasabot. Kay ang Ginoo mao gyud una nga moabri sa imong kasing-kasing aron nga ikaw madutlan, nga ikaw makasabot. Ang Ginoo magsugod. Verse 15, gibunyagan siya og ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit diri, mingon siya, diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. O wala gayud siya pabalibad. So siya ang verse 15 atong tanaw ni kay importante kaayo ni sa imong pagtuo sa akong pagtuo. Gibunyagan siya og ang tibok nilang panimalay. Pero unsa may unang atong masabtan ani? Nga siya nakasabot nga iyang gidawat ang mensahe sa gisulti ni San Pablo. Kung tun-an nato ang mga gisulti ni San Pablo, ang iyang mga prinsipyo, mga ideya, ato nang makita sa sinulat sa Roma, sa Corinthians, sa Colossian, didto gibatbat niya ang iyang pagtuo.
ug mausab siguro na ang iyang gisermon giwali ni Lydia mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo nga si Jesus mao ang Misaya nga gisaad gipromise for a long time nga ang manluluwas moabot nga maoy sakripisyo aron nga ang atong sala malimpyuhan nga si Jesus nagpakamatay kanato gidawat niya to og gibunyagan siya. So ang una gyud gibunyagan siya. Mao ba nay una gibunyagan or dili mituo una siya may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Mituo siya misalig giabrihan niyang kasing-kasing sa dihang mituo na siya sa atong Ginoong Hesukristo dinha pa siya bunyagan. So ang bunyag ulahi kinahanglan mutuo ka, kinahanglan maabring ay mong kasing-kasing, kinahanglan nga mutuo ka sa pulong sa Ginoo. Ug paghuman ang tibuok niyang pamilya katulang mituo sa iyang panimalay. Unya iyang gidapit sila. Unsa man gyuning pagtuo nga giingon ni San Pablo, kining pagdawat, miingon si Pablo kanang mituo ka, misalig, misandig. Ako na ning explicar o kanang pagtuo makaingon kita sa Binisaya. Pagtuo lang na. Intellectual sa una-una lang na. Pero ang tinuod nga pagtuo sa Grego, apil ang kasing-kasing. So maunay akong atong i-explicar pananglitan. Pila na sobra sa usa ka gatus katuig karon dinhi sa Canada. Then dako kayong falls, Niagara Falls. Dagan siguro nahibalo nato ning Niagara Falls. Nakaadto mi mga 4 o 5 na katuig karon. So gwapo kay ang tanawng Niagara Falls. Dako kay ni ang hunog, kusog kaayo. Miadto mi misakay mi gamay nga barko dinha sa ilalom sa falls. So ang istorya sa pila na sobra sa usa ka gatos katuig. Dinay usa ka tawo nga nagbutang og pisi sa usang sa falls, sa usang side sa iskina, butang siya pisi didto pod sa usang iskina iya pong gitalian og pisi ug milakaw siya. Dinhi peligro kaayo kay kung mahulog ka diri sa falls mamatay. O naglakaw siya na patas mibalik siya, wala siya nahulog, ang mga tao nagclap, pila ka libong mga tao. Paghuman nagkuha siya og wheelbarrow. Mitapon siya diri, wala madisgrasya pag-abot diri. Mga tao nagclap nga, kaya nimo na nga nag-wheelbarrow nga moagi ka diri sa lubid nga dili ka mahulog. So nagkuha siya og wheelbarrow. Clap ang mga tao, pero miingon siya, nangutana siya sa libo kayong mga tao. Mutuo ba mo? Mosalig ba mo nga kung akong butangan og bugat ning wheelbarrow, akong dalhon didto sa pikas, sa suba, walay mahulog, walay peligro o makatapon. Kining mga tao diri pila ka libo miingon nga yes, mutuo mi nga walay mahitabo, kaya na nimo nga naay bugat nga ibutang sa wheelbarrow. Karon miingon siya, nagkinahanglan ko og voluntaryo. Kinsa may musakay sa wheelbarrow, kaming duha moagi diri paingon dito sa tapon. Kay balo mo, bisag usa, walay miingon nga ako mo voluntaryo pagsakay ni anang wheelbarrow. Mao na ang pagtuo. Dili lang sa una-una, dili lang miingon nga mutuo ko. Apan mutuo, mosalig kadtong mga tawhana nga miingon nga kaya nimo, walay problema,
wala sila mosalig nga makatapon sila dito ikarga, bisag usa walay mo voluntaryo. Wala sila mosalig, wala sila motuo, wala sila mosandig ni ining tawhana. Ingon sila yes, pero dili nila isalig ang ilang kinabuhi. Mao nay pagtuo nga atong isalig, atong isandig ang atong kinabuhi didto sa atong Ginoong Kristo. Misalig kita nga kining Ginoo nga mianhi sa Pasko nga bata, mianhi aron nga ihatag ang iyang kinabuhi para sa imuha ug sa ako. Nagpakamatay siya sa Kalbaryo. Ang atong gikinahanglan lamang nga ikaw ako mutuo, atong isalig ang atong kinabuhi nga mapasaylo ang atong kasalanan aron nga ikaw ako dili makaadto sa impyerno. Musalig ba mo? Makain mo simple lang na musalig apan imo bang ihatag ang imong kinabuhi? Pananglitan, dito ka sa dagat, dool na kang malumos, naay tao nga muhatag sa iyang kamot nga mutabang nimo, mosalig ba kaniya aron nga maluwas ka? Isalig ba nimo ang imong kalag sa atong Ginoong Kristo? Kay ikaw ako mamatay, kitang tanan, makasigurado ba ka nga makaadto ka sa lugar nga gipreparar sa atong Ginoong Kristo? Ang atong relihiyon dili makapasaylo ka nato. Ang atong pagpatuli walay bili. Mingon si San Pablo, ang ato lang pagtuo o pagsalig sa atong Ginoong Kristo sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa imong gitulo kanamo karon. Daghan salamat ni San Pablo nga siya nag-antos aron nga pagwali sa maayong balita. Ginoo, hinaot po unta karong bagong tuig nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing aron nga kami mosalig, mutuo, mosandig ganha kanimo. Pasaylon mo kami sa mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.